Kamo ni kang drawing tao. Kamao siya drawing ko ng tao. Kamao mo drawing sa kagbalay. Kamao ka drawing balay. Tao og balay ko na yan drawingon makyat. Sige makyat ato i-challenge siya unsa siya kabansay mo drawing. Sige be. Di na ta mga ikat. Game, sige be. Sige be, drawing na be. Una balay. Ay ato bang ari lingkod. Makita na mo kigol. Ano lang. Una balay. Ay, hindi mo drawing. Una balay. Balay. Na, gadrawing nagbalay ni Kajin makyat. Dayon. Balay yang giyon na. Unsa na balay be? Wam na layout lagi, ginagawa malagi nimo. Unsa na? Be. Unsa na be? Balay ni mga kat. Unsa na siya? Walang nindot siya na bawal balay ba? Walang eskwelahan. Ha? Balay ko na kamurag eskwelahan makyat. Dayon. Unsa na siya? Pultahan? Kana, pultahan na. Dili. Unsa na siya? Isulti unsa na imong gidrawing? Hagdan. Hagdan? Hagdan pa. Kana hagdan na siya? Hagdan kono na makyat ay. Asa mang bintana na? Kana? Mo na bintana niya? Wala lagi ni kurtina. Asa pultahan? Kursan ba? Usa ra ka bag bintana? Magsuwat na kod tao. Butangi og kuan oy. Ang circle pa ko. Unsa na siya? Na drawing na siya tao makyat ay. Dayon, yung may butangan sa tulo ka kilay. Ha? Tulo ka para mata di. Mo na nay uos sa tao. Suwat ang ay sa tao. Aw. Mo din na be? Ara makyat. Magkulang ka. Dayon, anak. Agtang. Agtang sa tao. Dunggan. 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 Arios. Dayon. Arios. Nay Arios day. Saan na? Babae laki. Babay mo yan. Babae din na. Nay Arios. Babae di ka na makyat yung drawing. Anak. Latap lagi nagbuhok. Kanindot og buhok ka. Gwapaha ko na be. Dayon na to ko na ilong. Ilong. Dako palagi nas balay ang tao imong gidrawing. Ang dako na sad ni. Ang balay, higanti na siya. Higanti di ko na yung gidrawing market eh. Dayon na. Kay dako pas balay. Anak, lalaki mo din yung lalaki. Ha? Nang, pwede mo sad na ilalaki ariyo. Lalaki di ko na market nya na ko na Arios. Ato ko na nog kanang bulsa-bulsa. Unsa naman abe? Tiil na mga kakiat. Tiil na siya. Tiil. Dayon. Dayon kamot na kanan. Kamot. Na tiil na di ko na market nya. Kamot na siya. Ana siya. Ga nang hinawak na be? Kanais ko na. Na nagkuhan siyang kanang walang Oh. Unsa man na siya? nag-design siyang mga nagkuhan siya. Unsa na siya? Black. Black? Dayon. Dayon. Mana. Wana? Pero, mauna na. Mao na na. Mo na yung Buta pa tang mga walang flag. unsa be? Flag di eskwela man siya. Mauna. Eskwelahan ni na di na balay day. Ayun ka mo. Mauna anak kay. Ba, gawin na sa bawag. Mauna. Ayun ka mo anak. Suwat. Na dala mga kaya tay. Drawing siya. Eskwelahan di ko na. Yan ay flagpole. Yan ay tao. Bebe. Nagkuha na siya. Nagunsam na. Nagbit. Kabit-bit siya. Ano siyang bag. Nagkuha siya bag. Ay, og naman eh. Nagkuhan na to. Flag. Gabiin na. Iob na. Sinsya naman sa mong video mga kaya kay medyo may pagkahanap at hapo na. Ni Kajin. Katiwas na. Gabutang siya flagpole. Kanin mga kat. Mao na mga kaya tay. Dayon nagbuta pa tang. Mana. Mana be? Dayon. Mana day ko na mga kaya tay. Mao na ni be? Oh, darang. Mao na ni siya finish niya. Nagyat na. Dara. Mao na siya finish mga kaya.